Gusto ba mong tagud-taguron sa Ginoo? Ha? Why gusto tingali nato eh? Ako di sa ko gustong tagud-taguron, mahimo tang dugo-dugo ana. Pero mao day kuno nay buhaton sa Ginoo basta maabutan ta niya nga wa magbuhat sa atong mga sugo. Na bang gisugo nato ba? Gilingi ay mong tupad ing na nagbuhat ka sa gisugo sa Ginoo nimo. Basig wa sad ka kahibaw. Daghan ra ba nato? Gasigi lang tag sugo, sigig sugo. Ato ra gyung sugo mo'y atong gibuhat sama nang mga minyo ang ila dayong sugo nga gihunahuna nga kinahanglan ang ilang mga anak makaeskwela gyud. Kinahanglan ang ilang anak mulampos gyud pag-eskwela. Para nako di man na sugo sa Ginoo, pakapin ra man na. Ang una gyung sugo sa Ginoo nga gidawat sa mga ginikanan, agaka ninyo ang inyong mga anak subay sa maayong Kristohanong kinabuhi. Kana mo nay sugo sa Ginoo. Bikinsang ginikanana dinhi ang nagsigig og tudlo ana silang mga anak bita sa kamot. Nga tulo ra ka buok usa ra di ay. Sa ka na mamakak no. Mo nang ang atong sugo kana gyung pag-eskwela. Kinahanglan gyud mo graduate nga maayo og grado. Hangtod na lang malatusan na lang ng mga bata, mayawyawan, makasab-an para lang gyud mo eskwela. Nya mao din ay gusto sa Ginoo. Maabutan gitas Ginoo nga sigig pangasaba sa mga anak na giingon diri, sigig pamunal, sigig pangasaba sa iyang mga isig kasulugoon na tagud-taguron gyud hinuon ta niya. Una, mao nay unang sugo sa Ginoo. Tumanon gid nato ang pag-agak sa atong isig katawo subay sa dalan sa Dios nong dalan. Ikaduhang sugo sa Ginoo, kinahanglan mutabang kita nga mawagtang ang sala, nga mawagtang ang mga buhat nga sala. Sama karon panahon sa eleksyon, daghang mga sala mahitabo. Atong tabangan nga dili mukaylap ang sala. Naa gani manaot ayaw tubaga. Nya kamo sang nakadungog nga nanaot ni siya sa iyang isig ka politisyan, tambag-tambagi sad nga uno nga lang na siya brad or sis kay murag di man maayo ana. Tabangan na to ba nga ang sala di kayo mo grabe. Imong bana mangabit ayaw kasabi. Aron dili kayo mo grabe ang sala. Sagdahi lang na siyang ngabit, bahalag sakit, ihilak lang. Aron siya ra gyud makasa. Nya ikaw nga wa mangabit, wa ka makasa. Bana sa ka imong asawa nangabit, ay lang sad kasabi. Ayaw lag hulga-hulga ah. Makasa na sad ka ana kay kana laging kasuko, pagpamunal ana. Nya kung naa sad tay mga bisyo sama ng inom, sugal nga naka kuan ba makaamgo ta ba nga yay sugal naman di ni, bisyo naman di ni, ato sang hunungon. Kay matud pa diri kanang magsugod og kaon, inom, patuyang sa kaugalingon, tagod-taguron gyapon na sa Ginoo. Gilingi ay mong tupad ikaduhang lingi. Ing na daghan pa kag ron. Ing na kuno be. Ing na ato na nang sugdag hunong rong adlaw. Ah, kanindot ana. Iguli nimo sa inyo sa una ang imong anak di pa kailis, di pa mumata, yaw-yawan day nimo kay ting eskwela na. Ah, karon mo smile na lang ka. Ah, resulta di ginaka-eskwela imong anak pero wa kay sa, di ba? Ikaw niya pa dir unsaon na mo lang na og di na mo graduate. Aw, og imong paeskwelahon basta di ka kasa. Nya mga estudyante sad na buliing, buliing, sige bugal-bugal. Ikaw nga estudyante gibugal-bugalan, ayaw lang sa kasuko. Ingna lang sad nga, yay, tagud-taguron ko anik masuko ko. Ingno nimo, may na lang na nga siya ray tagud-taguron sa Ginoo, di lang ko maapil. Mga maestra karon pila ka kabuk tagud-taguro sa Ginoo ron, sig pangasaba sa estudyante, no? Yaw-yaw, yaw-yaw, na tagud-taguro na mo ron. Ay gyud kasuko, maestra, ay kasuko diya. Sagdailan na diya magwala ng imong estudyante, am-ami lang na, og di madag am-am, ina, tagud-taguro na na sa Ginoo, okay na na kayo. Di ba? Niya, ug wa pa jud ka mopalit og slot, unsa may mahitabo nimo? Tagud-taguron sa ka. Nga naman, kay matod pa diri sa Ginoo, kinsa man ang buotan nga sulugoon, siya nga kamaong mudumala sa pag-apod-apod sa mga bahandi o sa mga pagkaon nga gihatag kaniya ngadto sa iyang isig kasulugoon. Unya wa man gyud ka mopalit og slot, bisag usa lang ka buok. Oy, wa ka mo apod-apod, wa nimo gi-share ang imong gidawat nga bahandi, sige lang kag tigom. Wa kay kalainan atong sulugoon nga tagod-taguron. Mo na palit yung slot. Anong inyo man kung tutukan nga guol man kay mog mga naong basta mo hisgot tatag slot. Malipayon man gid na ang mamalit. Salamat ha. As of yesterday, ang atong Holy Pads, Holiness, Peace and Divine Salvation para sa National Retreat for Priests, nahalina na tao 9,114 ka-slots. Oh, pakpak. Daghan-daghan na taghalinda. Ani, gabot anig 10,000 kapin. Awa na, sirit-sirit na ni. Mahurot na ni inig ka January. Oh, time sa mura mag-November ani kutob tingali kay January wa naman. November 7 baya nito 9. So ay kumpiyansa mahutda niya mo. Nya naasay nakapalit ana na ni appeal sa atong 4 slot 10 slot challenge kutob ra ni karong September 5 niabot na sa 465 ka 4 slot ka 10 slot challenge. So pakpakan sa nato. Salamat. Nya ang atong HSSG, Healing, Strength and Spiritual Growth, para ni sa atong 10th Foundation Anniversary karong September 5, sa 6,000 nga atong gibaligya nahalina na ta og 2,158 ka slots. Pakpak na sad. Pastilan 3,842 na lang. Gusto mo healing og strength og spiritual growth, la palit mo ani. Pero kini siya dili ni ingon nga unsa, no, gitagaan lang tag opportunity nga maka-apod-apod, ana bang i-share-share ba atong mga bahandi kay mapahimuslan man gid ni, labi na sa atong mga kaigsuonang nanginahanglan. Kaning atong HSSG ato ning usani manghatag tag mga bugas nga 5 kilo packed rice ngadto sa labing minus mga 600 ka families. Nya ato pag yung pakapinan og noodles og sardinas. So na kanang 600 ka pamilya nga porting lisura ang atong kategory D sa atong mga parokyano, makakaon ka og kanang hinatag bitaw nga 5 kilo nya arang-arang pagid nga bugas, lipay na kayo eh. Kami gani una tagaan lang gani mig 2 ka kilo, lugawon pa gani usahay, ilog na mamigkaon, labi na gyud buyokon tong papa nya mga lisbo na nga humay kay panagsara mamikakaon anang humay katumong tong mais nga ginaling sa bato. Pasti lang ilog jumikaon hastagong dukot nga tuas kaldero, humulag tubig sigihang yung dukal kanon yung may humuta gyud ani. Sahay gus mamam palit og puso isuwa na mos kanon nga bugas. Ay, abi na mo nang abi na ko guys, una kanang puso nga kanang binaki, binaki may tawag ato kanang maganaan na triangle, hiwa-hiwa ong mama, abi na kog sudan na, di man day na sudan. So, kuan ba kay dangog dangog man kanon ang kanang humay, lami man kay kanon ang kadto ang mais nga gisi mang imong tutunlan, labi na tong numero 12 nya mubahaw-bahaw, hait man kay na kanang ginaling sa bato, arang-arang nang ginaling sa kanang makina kay mura maghamis siya kakaon pero gahi lang yapon, hait ba kabantay mo na? Oh, may lagmay ma humok-humok pagkalungag. Akong punto kining naatas kalisod, lipay kay tagtagaan mo nang ningon jud si Kristo, unsay inyong gibuhat ngadto sa labing ubos, ako nang gibuhat ninyo, mo na inyong gibuhat nga rin ako. Sa atong unang pagbasa, si San Pablo niingon siya, nalipay mi og niluag-luag ang among dughan sa dihang nakita namo nga lig-on ang inyong pagtuo. Pasabot ang taga Tesalonika nagtuman unsay gisulti nila ni San Pablo. Nya kay nagtuman man sila, nakita nilang San Pablo nga inspiring. Kita sa dinhi kung magtuman sa tasugo sa Ginoo, makadasig sa ta sa atong isig katawo. Diri sa atong tubag sa Salmo, o Ginoo, pun-a kami sa imong gugma. Nya unsay resulta kung mapuno na tas gugma sa Ginoo? Mag-awit kita sa kalipay. Kana bitang gihigugma kita sa Ginoo, porti ginato. Abisag ato lang ganing isig katawo, kanang asawa nga sige gihigugmas bana, magkanta-kanta na eh, ini kabuntag. No? Kanta-kanta. Pero nauli ging bana hubog, unya wa pagi kwarta, ikabuntag ana, mura na nagkabaw nga gustong manungay. Sige na nagyaw-yaw. Kay wa may gugma. Nya kinsa man ang higugmaon sa Ginoo, iyang pun-on sa gugma, kadto ra sa mga buotang sulugoon, ang mga tapulan ug mga bisyoso ug mapahimuslanon, tagud-taguron sa Ginoo. Sige, katapos ang lingi sa imong tupad, practice practice eh. Ing na sugod karon imo na kong sulugoon. Sige, ing na. Nindot kay na inig magpakasulugoon mo sa inyong parish priest, inig ingos parish priest, pamalit mog slots, palit dayon kay mga buotan mang sulugoon, di ba? Ako apel sa kog palit kay ang nagsugo ani di man ako, ang Ginoo man, ang simbahan nga atong gihigugma, ang simbahan nga atong gialagaran. Gimanindog na ta mga buotang sulugoon.